May buntag no, nata sa istorya, hida sa lang ta. Adlawng Lunes no, Marso 30, hapit na ang Abril, ayun Mayo na. Okay, yun na nila. Ako albay man ko og vlog, atong vlog nga istorya bahin og reunion no. Kaning ato ayaw mo katinga nga ang akong vlog aduna gi pizza no, may bawaan og detalye gud doon sa pizza ha taga istorya aron pong maibawan po no, bago pa ba ni og dugay na ba yung nana gud ko. Kung napay uban dili na ko butangan sa dili na importante, pero yung aning uban nga importante nga atong matiman-an na yung nana butangan gid ako pizza. Bahala na mo kung sa inyo ikasulti. Bitaw anak ko nalabyan baga tong party reunion ako tong kanang siya nga gi-share no, ay batod pa nga di na siya ma-actin og reunion kay pambugay lagi ko no. Sakto po na, depende po na sa reunion no, kay sa among reunion sa among batch sa 82 sa Lone Institute High School, nindot yun ang among awag hambugay mga buotan na akong kabatch. Di gyud mo isuot og mga kanang sa lifestyle, sa mga ambot lang sa ilang mga grupo, pero sa amo magka-istorya daghan ni wagi og maghinambugay no. Ang amo natural ang panginabuhi isgutan, pero di gyud mga hambog bot lahi po to iyahan no, kay yang paniid lahi po natural po na may istorya gyud sa kahimtang may mangutana tugan na uban di mo tugan may pobre magpayubos sa mo ang kuan wagi pambugay mo tugan sa tinuod, pero wagi og nay mangutana di gyud mo isulti siya mao na ako hawod ko mao na sa mo di. Pero ako kadungog pod sa mo ang reunion nga naay ngon ana kaon lang ni mga tawa o magisgot o mga kaagi naana ra gyud ang amo purely pangumustar gyud ang amo sa among reunion. Mga kwartahan na ako ang classmate kanunay may yearly may karon tingaling umaabot na abot na pa ba na tingali, pero ako malag hindi ako ka lead no, kaya ako may tig lead og reunion ganahan ko mo lead kay ngano buotan akong kabatch sa nga anir kung ila kong gitugyanan sa di ko ingog kamao sa mga grupo ang insalig lang siya nako sa mga sa pag kanang mga isalig nila ang mga kuan kanang pamaagi ingon man ang gastuhan salig sila nako na may sekretary niya, ang sekretary at treasurer iya pong ipasa nako no, ako yang padalhon, pero okay lang ko kay honest na goodness may ato may dautan nga una ato pong kuan ginato kanang daginot kanang gitawag og budget yun nga maigo ang gisangaw nila ya manubray panghatag premyo o ang pangasudan bahinon yun yung nanag ko ka mood lead o reunion no, kang fair yun kanang unsay mga kita bahin yun no, kadagog po uli ang di muda kay tubig-tubigan o nagkagisudan sa ilang i-share sa uban o kinsay tagaan nila ngayon ana ko wala ang uban nga kaangay sa akong pamaagi no, abot o kinsa ray wa mo angay, pero sa karong umaabot mo balibad sa ko nga lasil adto na magtinabangay nagsabot na bumi ang magtinabangay kung kinsay lugar mao na parang naagi reunion no, di na mawa, pero magtinabangay na ilagyo niya ako magpasalig ko ako ra maningamot no, di ako ingog palsali-sali tabang na po ng ako nya hantod ako mahansakan tanan kay salig sila nako okay nana ra, pero kana panghambugay wala na muna mag-reunion ni sa high elementary karong umaabot diri sa Lone North ambot lang ka unsay pamaagi nila ani mong katambong bako sa kay lahi-lahi man ang grupo no, lahi-lahi ang kinaiya sa grupo
kami sa grupo sa Ron Institute Batch 82 buutan ni tanan. Dito po kitag mga hamugero, no. Ah, okay, salamat og may na anak pohon yun magkita ta no sa elementary pohon Mayo 16 man ito. Okay, salamat, bye.